Okay, mayong buntag mga higala, amo mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa Tolomanon. Kini ang maayong balita. Usa kini ka Tolomanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapaduktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kinisyong higala Brother Levi Claves. Okay, good morning sa tanan karon nga nagapaminaw og nagalantaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, dinhi karong buntaga higala nagbinugtong pataron tungod kay ang atong partner si Brother John dihito wala pa siya dinhi makaabot, no, karon pa sa taod-taod. So naginusara taron dinhi sa atong programa nga kung aduna mo'y mga importanteng mga mensahe, mga kahigalaan, mahimo na nga mo text mo sa akong number
o diri sa comment section nato sa Facebook, no? Gida-welcome nato ang tanan. Naba mo'y mga morning greetings, no? Mga panimbayas, kabuntagon, or naba mo'y mga birthday greetings, or mga anniversaries, o guban pang mga importante kayong mga messages nga inyong ipadangat sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga friends. So mahimo higala nga mo text mo sa number nato, no? Ang akong cell number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Or pwede aram mong padangat yung mamisahe sa comment section nato sa Facebook, no? Ang DYCM Bugo Adventist. Okay. Alam niya itong wala pa makasulay og tanaw sa ato nga programa sa live sa Facebook. So, i-search lang niyo higala ang DYCM Bugo Adventist, no? Kanya, palihog lang po, atong i-follow ka na, i-like na ito atong programa. Kanya, atong i-share nga ito sa mga friend para nga mabliss po sila. Pinaagi silang pagtanaw, pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Kung pananglit, aduna mo'y mga pangutana nga naa sa inyong nahuna karon, mahimo nga inyong ipadangat diri higala. Pwedeng mo text mo pero sa comment section nato kay aron magahinan tana og panahon nga matubag ang inyong pangutana. Amoy mga pangutana bahin sa pulong sa Ginoo o labi na sa atong gipanghisgutan sa nalabayng panahon. So mahimo na nga inyong ipadangat mga follow-up questions ba, mga reactions. Okay, ato nang gina-welcome sa ato nga programa. Niatangin ninyo ang panahon sa pagtubag sa mga pangutana kay doon na mo'y kahiginan higala sa pagsalmot, no? Makahimo mo sa pagpadangat sa inyong mga hunahuna, mga dugang tubag sa pangutana og sa Negros Occidental. Kutob diha sa naabot sa lanog sa ato nga broadcast karon or naglantaw sa Facebook atong gina-welcome. Tanan karon nga naglantaw, no? Sa Pilipinas man, Luzon, Visayas ug Mindanao or sa tibok nga kalibutan kung asa mo nga mga nasod na himutang karon, kamong tanan mga higala kinasing-kasing nako nga ginadapit sa pagpakiguban dinhi sa atong tulumanon karong buntaga kay duha man ka oras nga tulumanon dinhi sa kini ang maayong balita. Okay, mopadayon ta nga sunahan. Good morning nila ni Brother Elmodam Flores des Tubuso, niya nila Brother Cesar Elguera, o tanan diha nga naminaw sa Negros Island, no? Welcome ang tanan. Niya tanan sad nga naglantaw sa Facebook diri sa Masbate. O tanan nga taga Masbate nga nakiguban nato karon. Niya good morning diha sa Hirotungan, Masbate. Labi na diha sa mga Cesario family. Welcome na to ang tanan nga naminaw diha, nagtanaw sa programa. Welcome. O na diha sad sa probinsya sa Biliran Province. Ubay-ubay sa diha nato mahigala nga nagpaminaw sa radio. Ang uban nagtanaw sa live sa Facebook. So kamong tanan diha ako nga gina-welcome sa ato nga programa. Maka-text mo nga regala parang butang ilang po yung dapit, di napita inyong lugar para nga ma-acknowledge po nato, no? Mahibawan nato nga dihan dapita na atay makigalaan nga naminaw sa ato nga programa. Okay, ato sang mga pinalangkang tigpaminaw diri sa probinsya sa Leyte. O daw daghan-daghan nga mga dapit sa Leyte nga naabot og nasulod nining radio program na to sa radio lang gani. Sa mapalitan diya sa Ormoc City. So good morning niyong tanan, mga tigpaminaw to diya sa Merida, diha sa Palonpon Leyte, lanog po na itong programa. O niya diha sa Isabel Leyte, Kananga Leyte, o niya kumusta sad ang tanang taga-Matag-Ob Leyte, nga naminaw karon. Ang uban sa radio, ang uban sa live na to sa Facebook. O niya diha sa San Isidro Leyte, lanog po na itong programa diha karon. Good morning sa tanan taga San Isidro, tanang taga Kalubian Leyte, niya tanan nga taga Tabango Leyte. Good morning yung tanan. Mga suki na to naminaw diya sa Bilyaba,
Liti. O niya, salamat sa ato makaigsunan diya ng uban na gamit o mga nagkalaing klase sa mga sound system. Ang tuyo lang makashare sila sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. So kutob sa naminaw karon sa naglanog-lanog nga mga sound sa silingan, nining atong programa, manghinaota nga ang Dios magpanalangin sa tanang naminaw karon. Kanya atong pasalamatan sa Brother Jose Lester Nati Insinso sa ilang sound system ng lanog, mga silingan sa dinaminaw, welcome. Kanya ngadto naman Butso Nabila des Kagnukot, Belia Baliti sa tanan diya kanyang naminaw. Kanya salamat kaayo. Diri sa Tahigala sa Islas Camotes, ato sa nabawa dugay ng panahon kang Brother Tato Sutilo, nga sound system just lower kagkagan. So good morning sa tanang taga Camotes Island nga naminaw karon. Nya good morning sad ni Sister Tagalog. Maayong buntag nimo sister. Uban sa imong anak diyan dapitas Camotes Island. Unya atong mga tigpaminaw sa diri sa isla sa Bantayan. Tungod kay atbang raman ni ang Bantayan Island diri sa Abogo City. So lanog kayo makuha, makadungog, makapamati ang tanan to mga higala diya sa Islas Bantayan. Nya kumusta ang tanang taga Madridejos ato mga pinalangga diyang mga listener, mga viewers na to. Welcome. Good morning diyan ng Brother Jameson de la Cruz. Nagtos mga Orbita family, mga Tayaktak, mga Opiasa, mga Almonicar family. Anya ngadto sa mga pamilya sa mga Layos, o uban pang mga naminaw diya sa Kaungkod SDA Church. Welcome mga tigpamanon tala sa Atop-Atop o niya diha sa Silion. So ako dang itunol higala ang mga pasupahasubo no sa kamatayon nila ni Sister Dole Alip o siyang pinalangga nga bana. Kini Sister Dole Alip kay kuan man siya Pentecostal Port Watch ni siya. Sa kaning panahon, Secretary Treasurer, o niya, pag-crusade na to sa Silion mga higala, usa ni siya sa nabaptize. Nahimo ni siyang treasurer sab sa atong iglesia diya sa Silion, sulod sa taas nga panahon. Kaya pa to church sa una, human sa crusade na to diya sa Silion. Tungod kay doon natay mga kaigsunan diya nga makahigalaan nga nakasabot o nagpabaptize. So nagtitukuran og simbahan ang Silion hangtod karon kalos Ginoo. Ana ang Silion Church no. Pahasubo gikan sa kini ang maayong balita sa pamilya sa mga alip og mga batayula kay batayula man to si Sister Dole sa iyang pagkadalaga ni ang bana alip ng apelyido. O ni ilubong sila og mga adlaw Lunes no. O pahasubo gikan diri sa Tulumanon sa kini ang maayong balita sa ilang pamilya. Kanya, good morning sad ni Brother Tets diya. Basansela, kauban ni Jane, no? May buntag niyong tanan. Kanya, mga naminaw na to, diya sa Baud. Good morning diya sa tanan, mga Cordoba family. Kanya, nga to sad sa Labrador William Tadlas, pasalamatan na to yung sound system, mga silingan diyang naminaw. Kanya, diya sad sa Circulo Picard, ato sang pasalamatan si Brother Cotejo. O si Brother Luciernas dito sa isla sa Lipayran. So tanang taga Silagon, Doong, Butiges, Hilutungan, uroban pa mga isla na sakop sa lungsod sa Bantayan, atong gina-welcome ang tanan. Makigsunan to sa Bantayan. Welcome, welcome karumutaga. Kani ato sang pasalamatan ang mga kaigsunan nato og makiglan sa Santa Fe no, may buntag sa tanang taga Santa Fe. Good morning lang Brother Dongdong Saspa diya. Iyang mga kabataan karon diya no. Good morning mga Saspa family. Anya nga sa mga Untal family diya, mga Helbuena, anya Formentera family. Anya nga sa mga Humula family. Tanan na lang mga Ilustrosimo diya sa isla sa Santa Fe. Diya lungsod sa Santa Fe. Anya good morning niyon tanan. Bisan pa man diri sa Ocoy, Santa Fe. Ato sang pasalamatan si Brother Lot, hangtod karon nagpadayon siguro siya sa pag on air sa ato nga programa. So thank you Brother Lot. Ato ning karaan nga amigo, igsuon sa pagtuog kumpare pa yon, maayong buntag nimo.
O ni ato mga suki nga naminaw sab diri sa isla silang tagaan. Good morning sa tanang taga Hilantagaan Island. Tanan nga taga Kinatarkan Island. Mga kaigsunan na itong kakilaan. Welcome. O niya tanan sad nga taga Hibitil Island. Good morning. Tanan nga taga Malapascua Island. O tanan taga Carnasa Island. Dihas makaislahan, kutom sa naminaw dia. Mga kaisunan itong maghigilaan, kinasing-kasing munako nga gina-welcome karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So, pwede nang makahinahinay mo padangat higala og maminsay din kay karon taon-taon atong basahon ang inyong mga importante nga mga messages. O niya atong mga kaigsunan sad o makaigalaan din sa mainland Cebu. Oh, kumusta di ay tanan taga mainland nga naminaw karon? Diha sa kay dako-dako manig abutan higala ang ato nga ang lanog sa radio. Sa radio lang maabot na to. Dunay mga kabukiran nga nagpaminaw sa mga lagyo nga dapit kay mga tag-as nga mga bukid makuha man sa FM mga higala tungod sa signal, no? Bisan pa man sa kabukiran sa Balanban, diya sa Magsaysay, tungod kay naa naman ko dihay ebidensya nga na-adventist na mga latayada pamilya nga mga born again na sila sa dugay-dugay panahon nila nga pagsunod o pagpabinaw sa programa karong panahon na sila Adventist na. Okay, good morning no, mga diya sa kabukiran sa Tuburan, diha sa Tabuilan, mga lanog-lanog na itong programa, o niya kalabanas mga kabukirang barangay, ang ilang gisunod o kalingawan nila nga programa higala, mao ang ato nga tulumanon sa radio, ang kini ang maing balita o ang Jesus is our hope. O niya, good morning sad ni Dong Bob Rituya diya sa Mangga Tuburan. Dong Bob, may buntag ni mo. O sa tanan nga taga Tuburan. O niya ato sang mga kaigsunan o kahigalaan diri sa Tabuilan na binadiyas Olibo. Kumusta din mga mahinay family diya? Atong gi-welcome o niya mga tugahan family. Niya good morning sa tanang taga tanan nga taga Dalid. O niya tanan sad nga taga Kalumbangan nga always naminaw. O niya diha sa good morning sa tanan taga Kantubaon. Labi na diya sa mga Golbin family. O mga tigpaminaw sa nato diya sa Kalambua, no, maimbuntag sa mga Tirana family. O niya nga to sad ni Brother Maning Masbang. So salamat kay Brother Maning nga nagkita na butag gahapon, no. Diha sa simbahan. Salamat kaayo. Niyo ni Brother Rolando. Hinaot pang ang Dios magligo nimo sa pag-alagad sa Ginoo. O ni ato sanggi pangumusta karon si Bad Pipi o Sabia diya sa Sabah. Good morning Bad Pipi. Kumusta naman ka? O ni ato mga pinangga nga tigpaminaw sab dito sa diha sa Gimpilakan, mga Samson diya family, mga Pikit-Pikit family, yang ato sa mga Yunteng family. Good morning. O tanan na lang nung nga naminaw na to diya, mga kaigsunan. Bisan pa man dito sa Katmon mga higala, labi na sa mga kabukirang barangay sa Katmon, lanog-lanog ni atong mga programa. Good morning diya sa Santikan, diri sad sa Agsuao, Katmon ug sa Bungyas. Good morning diya labi na sa mga Komendador family, ato mga kaigsunan nga gikaluyan sa Ginoo silang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa atong programa. Kuha sila mga Lee Minister ni og katikes, no? Salamat kaayo. Karon na kauban na nato o niya na sila simbahan diha sa kabukirang barangay sa Katmon. Daghan sa tag mga naminaw diri sa kabukirang barangay sa Sugod. Good morning yung tanan diha sa Sugod. Nya diri sa Bourbon diha sa poblasyon. Atong gipangumusta ang tanan taga poblasyon Bourbon, tanan nga taga Laaw, o niya bisan pa man diya sa Calabira, Bourbon, o niya diri sad sa Bundo. Niya ato din pangumustahon ang mga Orsal family, o niya mga Murillo diya family. Good morning ni Brother Marvin Murillo, uban siyang family.
Unya tanan natong naminaw sa diri San Jose, Bourbon. Atong gipasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa lanog-lanog niya nga trumpa diya sa ilang barangay sa San Jose. Kumusta Brother Rodrigo? Uban siyang pinalanggang asawa, mga kabataan karong masilingan ding naminaw. Welcome sa ato nga programa. Yang adto na ni Brother Amay Pitugo o siyang pamilya. Mayong buntag ni Brother Amay. Kanya ngadto nila ni Brother Orlando dia, Villamor. Kanya ato mga suki nga naminaw diri sa Tabugon. Kumusta na ni Brother John Lubitania. Kanya ngadto sa mga pamilya sa mga nila ni Sister Remy Montiliano o siyang pamilya. Good morning. Good morning sad ngadto sa pamilya nila ni Sister Delma, mga Ando family. Diha sa Kumbado, Tabugon. Welcome di ang tanan. Tanan nga taga Tabugon ato mga blood o mga sis, mga friends nato diha. Welcome kamon tanan. Kanya mga suki natong naminaw usab diri sa Managasi, Bourbon. Atong pangumustahon day ang mga pamilyas mga Elarcusa, mga Romagos family. Kanya ngadtos mga pamilya sa mga Nano. Kanya good morning sad sa mga sa Radaga family ng Brad Erning. Brad Erning, kumusta ka? Huwag may puntag ni mo. Kanya ngadto sad kang Sister Erenia Asoliano. May puntag ni mo sis. Kanya good morning sa mga Jordan family diri sa Lamak. Nga kanunay nagpaminaw sa programa. Kanya diya silihan, may puntag. Des Kandangas. Kanya diya sad sa Mahayahay, Kadwawan. Atong pangumustahon diya sila si Brother Bean Estor. Salamat po sa imong trumpa diya Brother Bean. Sa pagpalanog karong buntaga, mga silingan diyang naminaw sa lanog sa trumpa nilang Brother Bean. Atong gina-welcome ang tanan. Mga pamilyas, mga Barili, pamilyas sa mga Estor, mga Arnoco family, mga Amigable family. Good morning. Mga Serapin family sa Tagaytay. Good morning sa diha sa ngadto sa mga Maluloy-on family. May buntag sa tanan diya mga Maluloy-on family. Kanya diya sad sa Eden. Ato siyang gipangumusta sila si Brother Jumel Rosasinia. Ato ng usas mga elder diya sa Kadwawan. Bro, may buntag nimo uban siyong family. Kanya diha sa tanan nga taga Eden. Na ay daghang mga bisita diya nila karon. So atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nya kumusta mga Alikos family? Mga pamilya sab sa mga agwa o niya mga arrogante family diya sa Kadwawan. Ngadto sa Marisol family, mga Dimapi, mga Coralde family, o niya ngadto sa mga pamilya sa mga Busutros, pamilya sa mga Ulasiman, niya ngadto sad sa mga Puentes o mga Alconten family. Good morning na ni Brother Siloy Marcelo Beronas. May buntag nimo bro uban sa imong pamilya o atong mga young people diya karon. O niya ngadto sa mga pamilyas mga Tirana. Ato sang gipangumusta diya ang tanan. O niya dito higala sa barangay sa Libho. O lanog-lanog niya itong programa sa Libho tungod kay naa ang trumpa ni Sister Linda Kamay. May buntag sa tanan diya sa Purok Dakit, diya sa barangay sa Libho. Lanog na itong programa ng trumpa Sir Linda. Napoy sound system ni Brother Lolito Ermac. Bro, may buntag ni mo. Kanya, good morning diya na Brother Waning diya Sumalinog. Yung pamilya na Sister Lisa. Kanya, ngadto sa diri po dapit sa Atbang, diri sa Little Hills. Purok Little Hills. Duha gina katrumpa ni Brother Neljon. Dako-dako na yung sound system. Dagko po ng power siyang unit. Layo ka naglagputan higala. Na mulagtas nag mga lain-laing mga barangay. So, salamat Brother Nelson. Unya kutob diya sa naminaw sa lanog trumpa ato nga gina-welcome sa atong programa. Unya good morning sa ni Sister Valentina diya Baga. Iya po nang pakusyag ayo ang iyang Bluetooth. May buntag ni Moses. Inapon kang Brother Leo Sumalinog diya. Salamat po Brother Leo. Mga Sumalinog pamilya unya mga pamilyas mga kanto diya nga always naminaw
ato nga gina-welcome ang tanan. O niya, di sa tos mabuli ato masalingan sab. Ato sa pangumustaw niya, pasalamatan nato si Adong Mulo ilanan sa iya nga sound. Ngaya sa nang pakusga na mga ilanan pamilya diya, lambad tutron diya karon nila ni Dong Sinser Sumalinog, Lester Mercy, o niya ngadto nila ni Mr. Rizal diya, o niya kumusta diya ang mga Gutierrez family, mga Espinosa, mga Saga family, mga Abayon family, atos mga Ipel, o niya atos ang pangumustaw Lester Chari, De La Cruz Nugas, uban siyang family. Good morning. Nila ni Sister Emilia Saga, atos ang ipangumusta, mga Serapino, mga Lipalam family. Yeah, good morning po nila ni Brother Eric Sinoy, kauban kan Sister Disa ilang pamilya, atong pasalamatan sad sa iyang sound system nga maglanog-lanog po diha. Mga silingan yang namati, nga tulad ni Dong Tiago, Pagubo, ng Sister Percy diya nga dool kayo mga nagpaminawan, mga Liamurin family, mga Sayod family, o niya ngadto sa mga pamilya sa mga ilanan sa diya, nga always naminaw, o niya ngadto sa mga maglasang pamilya ni Badturo, abo, may buntag nimo Badturo, Sister Dailing, Sister Vanessa, niya Sister Ganggang, ilang mga pamilya karon diya, ato nga gina-welcome ang tanan. Nya, kumusta no ang atong mga kaigsunan diya sa Mabuli nga nagapaminaw nga tulad Bad Junior, Clavis, Sister Nita diya, Sister Birbina, ala sa mga Abayon diya family, maglasang uban pa diya ang atong mga listener. O niya diri sa Tahigalas Kanagahan, ato sang pasalamatan si Brother Bernal nga always nagapalanog sa system. Brother Bernal Katakes, og naapod diri sa Panggamay kang Brother Aniceto Priscelias, lanog-lanog po na iyang murag duha na katrumpa gigamit sa niya diya. Nya, good morning lang Sister Celine Mendaros, kauban ni Bad Edson diya karon diya sa Panggamay. Alam Brother Erickson Sinisa, good morning niyo bro, uban siyang family. So tanan lang naminaw sa Kanagahan, mayong buntag, o niya good morning sa tanan tag Kinawahan. Ato lang Sister Maridel, diya sa mga tanan na lang naminaw diya, Makaayon family, niya ngadto nila ni Sister Noraline, Brother Dick, Brother Arnel diya, o diya tanan nga taga Busugon, mga tigpaminaw sa nato diya sa Luyong Baybay, o diri sa Lambusan. Ato sa pangumustahon diya ang mga Frasco family, o niya ngadto ng Brother Christian Lumihok o siyang family, mayong buntag, mga pamilya sa mga Hapitan, o niya pamilya sa mga Buyuse, o niya mga pamilya nila ni Brother Arnold Belieta, no? Tanan diya nga naminaw, mga pamilya sa Magdadaro diya sa Batad, tanan na naminaw sa Lambusan, o niya diya sa Kadaatan, diya sa Batad, diya sa Tuong, atong gina-welcome, o niya diya sa Tambungon Mahigala, daghang kay pag mga suod diha nga makaigsunan. So kumusta mo tanan no? Unya atong gipangumusta sa si Bajone diha, Brother Johnny Ripaha, always nagapaminaw. Unya good morning sa tanan diha atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kung aduna ka may problema sa inyong motor higala, nanay Advent Motor Parts diha nga mosulbad sa inyong problema, doula lang ninyo gikan sa adlong Domingo kutob sa Lambernes. Ana kilid sa highway gyud ang Advent Motor Parts at bang sa public market gipanagiya kana ni Florida o Grime Sigareno. Advent Motor Parts. Good morning na sa mga leksyones niya family. Kanya lang Brother Rodser De Los Santos. Kanya kumusta ang tanang taga-Anapog nga always naminaw no? Nila Brad Pipi diya, Dilaw, good morning niyo bro. Nila ni Brad Norland Pagal, o niya atos mga Karma family diya, o niya ngadto nila ni Mr. Wilfrida, tanan diya nga naminaw. Atong gi-welcome, niya good morning sa ni Brother Sunny Mantos, no? Atong amigo bro, good morning nimo uban siyang family. O niya ngadto sa mga tigpaminaw, sab nato diya sa Abangkasan, good morning sa mga Negro diya family. Kanya ngadto sa mga Dilaw family, niya good morning po nila ni
Brother or Pare George Luna o siyang family. Nila ni Sister Bilin Hista uban siyang mga anak, iyang mga umagad, so tanan diha nga taga Kamansilis, mayong buntag, mga tigpaminaw sa nato diri sa Manyo, no? Kumusta sad nila ni sa mga Peritos family. O niya diya sa pamilya nila ni Brother Edgar Gupio o iyang family, na Brother Jidel Peritos, o niya mga Sinadhan family, mayong buntag, tanan lang naminaw sa Manyo. O niya tanan nga tigpaminaw nato diri sa Look, San Remio. Kumusta din mga Lopez niya family, atos mga pamilyas Vargas, Ibanez, o niya tanan nga naminaw di sa proper sa lungsod sa San Rim. Kumusta din mga Samson family, mga Monteroyo family, o niya Dias Bangkal, kumusta sa diya mga Susun diya family, nga always naminaw, diri sa Argawanon, mga Larga, mga pamilyas, mga Likigan, Kabatanya, mga pamilyasan sa mga Layon, atong gina-welcome, uban pa nato mga listener diya karon. Welcome sa atong programa. Kanya, kumusta sad sa mga ansyano family diya sa Patag, Sandre, mga Muraka, o uban pa nato magkigsunan o maghigalaan di ano nga tigpaminawan. O gay mong kalimot higala nga kung doon na mo yung mga pundok-pundok, makatiguman yung himuon, nag-need mo og safety o kanang safety o limpyo nga tubig mahigala. Ay mong kalimot, duulan ninyo ang Advent Drops. Maserbisyo na higala gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes. Kanya ato mga suki nga naminaw usab dito sa Danbantayan, labi na Desmaya, no? Dias mga dihito family. Good morning niyong tanan, mga pamilyas, mga punay, mga Marabong family. Nya kumusta sa diay sa mga Miralias family des Lanao. So naaro dia ubay-ubay ato mga pag-umangkon nga nagkapundok, no? Aron na Sister PB dia, sila si Jenjen, ang mga Pasyol family. Nabisas Ma'am Libelita Olingay na aron dito. Tas Mary Grace, tanan dia nga naminaw. Diha sa atong programa diha sa Lanao. Tuaron atong pamilya po to, si Maribik dito karon. Tanan lang no, niya atong pasalamatan si Brother Junjun Punay diha sa Talisay nga nagagamit og tumpa sa ato nga programa. O niya mga pads na to og mga mads tanan diha sa Danbantayan. Mga friends na to, mga brothers and sisters, atong gina-welcome niya. Kumusta na ni Brother Doming Bunukan, uban siyang pamilya. Tanan taga Paypay, Nazareth, diya sa Bakhawan, diya sa Kawit, bisan pa mas mahawak. Atay mga kaigsunan diya karon, mga kigilaan, nagpaminawan, atong gina-welcome niya. Kumusta din Brother Noel Landau, bro? Good morning nimo, uban siyang family. Good morning sad sa mga Gulyemas family diya sa Dang Lungsod, Medellin, og sa tanang mga De La Cruz family, og tanan diya naminaw. Kanya mga suki na itong naminaw diya sa proper sa lungsod sa Midilian, labi na diya sa mga 5, ng Brother John Michael 5, uban siyang family. Kanya ngadto nila ni tanan diya nga naminaw, kanya bisan pa sa atong buotan o pinalangga nga municipal councilor, si Brother Raymond Olivar, uban siyang Mrs. si Attorney Olivar. So good morning yung tanan. Good morning lang Brother Alex Cañada, nilang Brother Felipe Solera diya sa Lamintac Norte. Mga suki na itong naminaw sa 108. Tungod kay lanog diya itong programa sa 108 higala, namanggoy trompa ni Brother Terbo diya Pobadura. So atong gina-welcome ang naminaw karong buntaga. Na kumusta diya ang mga pamilyas mga Lubitania, diya sa mga Buhol family. Anya mga kutob diya sa naminaw sa atong programa, atong gina-welcome. Anya mga pamilyas, mga Malinaw, no? Atong gipangumusta. Anya good morning sa din sa Bugos City. Kutob sa naabot itong broadcast. Diya sa Binabag, ato din pangumustahon ang mga Bersero o Magabiane family. Welcome sa itong programa. Anya good morning ni Brother Lino, diya sa San Antonio. Anya good morning sa tanang taga Anunang Sur, sa Norte, bisan pa man sa Barangay sa Lapas. Kunya dripod sa Kabangkalan, Manghigala, Dakip, ato sang itunol ang mga pangumusta ngadto sa mga Lipawpaw family diya. Kunya ato sang pasalamatan si
retired Scout Ranger Isagani Aratzia sa iyang sound system pag-participate sa pagsangyaw sa maing balita. Iya ginang pahimuslan ang iyang sound system, iyang palanugon kinatong programa. Kaya doon na siya pagbati sa pagmensahe sa maing balita, ang iyang masilingan makadungog pod sa pulong sa Ginoo. So kutob Dios na minaw, maayong buntag, welcome kamo karon diha sa Kabangkalan, Dakit, Bugo City, Cebu. Kanya mga pahasubo pod, itunol na mo sa pamilya sa mga Andrino, no, diha sa diha ni Kabangkalan, Dakit, karon murag karon ni Ilubong karong adlaw ang bana ni Sister Pabia Andrino. Bag-osan ni sila nga bago ni Adventist Sister Pabia, tigpaminaw ni sa atong programa nya siya gini may hagad may adto simbahan diha sa Bugo City nya karon faithful kay siya nag-alagad sa Ginoo. Onya sa atong mga suking naminaw diri sa Dakit, no, may buntag sa mga pamilya sa mga derder. Onya ngadto sa mga nila ni Brother Alan sa diha sa Baas, Dakit, no. May buntag Brother Alan o ba ni Sister Amalia, no. Mayong buntag yung tanan. Onya ngadto sad sa mga suki natong naminaw diri sa Guadalupe. Good morning sa mga pamilyas mga humawas diya karon, mga Munyes family. Nya good morning po sa mga pamilya sa Manila ni Brother Edsel Disma. Oban kang Ma'am Ibing, ilang makabataan. So good morning ninyong tanan. Nya ngadtos pamilya ni ng Brother Elmer Pilayo, oban siyang family. Lang Pastor Hill diya karon, good morning. Oban sa iyang tibok family. Onya good morning sad sa nila ni Sir Merjon Kabagi diya karon, uban ni Ma'am Joy, tanan diya nga naminaw sa Guadalupe, mga suki na to naminaw Los Libertad, diha sa Udlot, diha sa Marangog, onya sa tanang mga brothers and sisters nato diha sa Tagasa members ato nga gina-welcome sa atong programa. Onya mga suki na to naminaw diha sa Syukon og diri sa Nailon mga kahigalaan. Good morning sa tanang taga Nailon. Diya sa Upper Nailon. Good morning no nila ni Brother Nemi Hilig. Iyang family nga usas mga elder diya sa Upper Nailon o diya sa Golden Hills sa Panabilan. So niya ito sa pagmusta ng pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon o pamilya ni Anhing Jerry Lipon, mga Lipon family. Mayong buntag, good morning sa mga Pioneers family. Yung ato lang Brother Jerry na Ilon, bro, mayong buntag nimo. Kumusta man ang buhat sa Ginoo. Good morning sa no nila ni Sir Arthur Oliamot og ni Ma'am Margie. Kumusta mo diya, sir? Ma'am. Yung ato sa mga Rituya family diya, atong gina-welcome pamilya sa mga Bulambaw, o niya ngadtos mga Berdida family, mga Canales, mga Mulihon family, diha sa Panabilan, niya ngadtos mga Hilig family, atong mga brad o mga sisters diya, masuod na to atong gina-welcome sa atong programa. So marag natay umaabot nga crusade susas mga purok sa Nailon. So, ato na iampo ka ng dapita mga kaigsunan. O ni ato matig paminaw di asad sa Gairan. Good morning din sa Mamulihon family. O ni ngadto nila ni Engineer Ernie Catayas, nila ni Sister Jane Catayas. Iyang mga kabataan atong gina-welcome sa atong programa. Sahod ko nga naminaw mo karon. Ni atong pasalamatan sa si Tia Wing. Dias tindahan nga iya ginang ihurot ang volume sa iyang radio parang iyang mga customer o mga silinganan na ninda makabati sa atong programa. So tiya, may buntag nimo o ang Diyos magpanalangin kanimo. Ani ato sang pahinumduman ang tanang taga-norte mga higala nga kung aduna mo'y suliran sa inyong pananaw ay magkalimot sa pagduol sa Icons Optical nga nahimutang kini diha sa Daang Carbon
O niya atbang sa karaan nga land bank. Wa na maron diha pero ang karaan nga land bank sinati na sa unang panahon at bang ana makita nimong Icons Optical nya luyo po na Jepay naa po diha ang Icons Optical gihapon diha sa katong karaan nga Globe nga opisina kay wala naman karon so sila ang napuli diha nga na clinic si Icons Optical o niya at the same time naa po dito ang clinic nga Birake Lubitania Optical Clinic. Siya gihapon ang nagdumala niya niya computerized na higala ang iyang pag-check up sa atong mata sa tuyo og tumo nga matagan yun ta og eksakto og kanang igo gyud sakar gyud kaayo sa grado sa panginahanglan sa atong pananaw. So mo pagduga higala dola ninyo ang Icons Optical Clinic o niya abli na sila gikan sa adlong Domingo kutob sa adlong Bernes mga alas 9 buntag siguro hangtod alas 5:30 sa hapon. Okay, padayon ta higala. So good morning di ano diha sa Gairan kanaglanog ni atong programa sa Gairan na kang Brother Wilfredo Hirarman. Kani siya dati ni siya nga Jesus Miracle Crusade nya karon kauban na nato sa kanunay niyang pagpaminaw sa atong programa karon siya higala SDA na o niya dako siya handom nga i-share niya ang kamatuoran nga nakatunan mo hinungdan nga i-full volume gina iyang sound system diya sa Bunakan. Good morning nimo Brother Wilfredo Hirarman nya dihapon sa luyo sa Barangay Hall sa Gairan naapod kang Brother Wilfredo Pobadora trumpa po na igamit Brother Wilfredo. So may buntag ni Brother Wilfredo og ang imong mga buutan o mga pinalangga nga mga silingan diya nagapaminaw sa lanog sa imong trumpa. O niya sad ni Brother Romeo o sanis mga marasigon, mabtikon nga Bible students karon gidumalahan ni Brother Kern Hapitan diya sa Gairan nga kinipod half Chinese di siya o niya sa iya kanunay pagsunod sa atong programa yari yung nakaplagan ang kamatuoran. So thank you kay Brother Romeo uban siya mong family. O niya tanan nga naminaw no dari sa dinhi sa Taytayan. Kumusta di ay mga pamilya sa mga makipig o niya pamilya sa mga pamilara always naminaw o niya tanan nga naminaw dinhi o niya mga tigpaminaw sa nato dari sa Barangay Kayang. Labi ni Brother Andy Nobalbo may buntag nimo oban siyong papag mga igsuon mga silingan tanan nga taga Kayang nya tanan nga taga Pulambato nga always nagapaminaw tanan nga taga Don Pedro nga kanunay nagsunod ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. So padayon ta higala nga tusunahan before ta magbasa magtagad nining mga mensahe nga ato nakita ato usan tagaan og higayon si Brother John dihito. Well, daghang salamat Brother Levi. Well, mga higala, welcome din sa itong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon dili may mapulaan sa pagpasalamat sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton gayod nga pagpasalamat sa kanunayon nyo nga pagsunod ni atong programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan sa tanang naaron sila mga puluyanan nga nagsunod sa pagpaminaw ning atong programa. Welcome mong tanan. Dalaygon ng Dios sa atong mga kinabuhi. Unya salamat nga naghatag mo og panahon higayon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay kasagaran gud karon sa mga tao na wad-an na gid sila interes nga mamati sa pulong sa Dios, di na sila ganahan. Mas maay pang mga TikTok, mga sayaw-sayaw o unsa dinha kay interes sila pero pulong gani sa Ginoo ambot og nganong ang yawa midaog gyud sa hunahuna kasing-kasing sa kadaghanan nga ang pulong sa Dios dumilian. Pero alang sa tanang nagsunog na minaw, tuuhin ninyo ang pulong sa Ginoo sagrado balaan og magahaddala kinig panalangin sa inyong mga kalag og salamat sa oras nga inyong gigamit. Again, good morning and welcome. Okay, mopadayon ta higala ato na ning tan-aw no
panahon na nga wa pa mo ka type pang higala mo sugod na mo og padala og mga messages sa among mga number ni Brother John og dinhi sa comment section nato sa Facebook kay panahon na nga atong tagdon og basahon ang inyong mga mensahe. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa mga higala. Ato ning tanawon. Okay ni Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino sa paglab nimo og pagpray kanunay sa atong tulumanon. So thank you kay dako kay nagkahimuan tubangas Ginoo ang atong programa nahimong nagmalampuson, nagpadayon hangtod niining panahona. Tungod kay doon natay daghang makaigsunan nga nahigugma o niya ilang giampo kini nga programa nato nga mahimong magmalampuson, nga mahimong tinubdan sa kamatuoran nga gisunod sa atong makaigalaan. Okay niya po si Brother Edelberto Higanti Sumalinog. Salamat po kayo. Niyang mensahe, maayong buntag. So good morning Brother Ede Sumalinog. O niya po si Brother Jerry Nailon. Salamat bro sa paglab nimo o pagampo nimo sa atong programa. Niya po si Brother Duming Bunukan or Pare Duming. Mayong buntag ninyo karon parelive o kanilang Brad John o Brad Isaw. Kung moabot na sila diha sa station, ingon man si Sister Gloria Dihito o sa tanan nga nagagsunod nining programa. Salamat parelive. Unya salamat po sa pagpray o paglab Brother Duming sa ato nga programa. Unya niya po si Brother Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po sa paglab no niya imong yung gikugos ang heart nga imong gitunol diri sa programa. Unya niya po si Eva Dilaw. Good morning sa tanan. Labi na ninyo Brad John o Brother Libby. Okay, good morning nimo Sister Eva. Hinaot pa nga mangita na ka og church diyan no kay kinigong karaan nga Adventist murag mamiss mangod ang pagsimba nato og di na ta makasimba. So hinaot pa ang Ginoo magpanalangin nimo Sister Eva. Nakakaroon sa Manila. Kanya di pagid siya mensahe shout out di ay sa akong igagaw si Edna Ikarma na naa karon sa Dubai. Okay, tuari doon sa Dubai si Sister Edna. Niya po si Jansky Ilustrisimo. Good morning diha ninyo Ya John o Brad Libby. Ni ami watching kinatarkan lanog-lanog ta diri. God bless ninyo. Sila ni si Brother Sasky Junjun. Si Brother Junjun ni Ilustrisimo. So na sa ilang panimalay, ilang pamilya na bawas-bawasan ang taon kay nang klaring patay naman mao manggid pod toy mag-una gyud sa pagpaminaw sa programa. So salamat ninyo dong. God bless nya. Kumusta diha sa my only brother Konsehal Alan dito ug sa iyang pamilya. God bless ninyo tanan. Okay, niya po Sister Leah Muñez fans request ko og may nagampo. Okay, karon taon ato nang play o niya Sister Leah ang imong request nga may nagampo. Ato niya ng pangitao no. Karong taod-taod. Okay. Ato ning lilion kining atong cellphone ang messenger ato ning basahon. Nakiguban nato si Sister Elizabeth Tonyakaw ni Dia, Brother Edward Generis nga to ani sa Davao. Anya niya po si Dong Sensor Sumalinog dias Mabulini may buntag sa mga Sumalinog pamilya dia. Anya niya po si Jimar Coles Gabaton. So thank you po kaayo. Anya niya po si Berel Briso, Sister Jenny Briso Katayas. Good morning ni Mr. Jane. Uban sa imong pamilya. Ang Diyos magpanalangin nimo og sa imong pamilya. So God bless you. Anya ato ning lagtahon makadiyot higala ang
ato ning tan-awon ang pikas nga screen, no? Ato nilang taon. Okay. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nato nga nag-like, niyang uban, ah, ang uban nga nag-love sa ato nga program. Ato ning pangbasahon ang ilang mga pangalan. Okay. Dira. Aritas mga naglab. Pag-una, ato nakita din si Brother Rolly Arcodira, Reggie Miralias. Bro, may buntag nimo. Ato ani siya sa Palawan, si Brother Reggie. Anya niya po si Edelberto Higante Somalinog, Virgilio or Brother Virgil Patindol Rivera. Good morning naman kadong, no? Uman siyang family, murag na-miss na ka diri sa Kaduawan. Niya po si Brother Lowell Nodalo Estrera. Ano Brother Jerry Nailon, Linabog Monsadora Nas, Eva Dilao, Brother Jidel Peritos, Annalyn Derder, Jimboy Idar, Rosjen Carabio, Scout Ranger Senior. Okay, aritas mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Trish Jamin, Jaime, anya niya po si Giovanni Engaño Bayo, Rufino Moreno, Gerardo Ofiasa, niya po sila si Brother Glover, Glover Sayod. Brother Roy, good morning nimo. Oban kang Sister Galay, ang Diyos magpanalangin nimo o kang Sister Galay, no? Niya po si Brother Alvin Tampos. Niya po si Vani Idar, Jansky Ilustrisimo, Anisita Priscilias, niya po si Brother Romel Tomakay, Brother Junior Noiba Claves. Muna mga nag-like, no? Sa ato nga programa, so ato nga gina-welcome nining kabuntagon. Makahimog ya po mga higala sa pag-send og mga mensahe kay karong taod-taod ato na nga i-play sa ato nang basahon mga higala dinhi sa ato nga programa. Okay, ato po nakita dinhi si Sister Enilia Saga de la Rama Abayon. So na-miss na po ka na mo sis sa ato nga church, no? Inaot pa nga karong Sabado kita-kita na po to sa church. Good morning ninyo Tay Libe. So, good morning Day Enilia uban sa imong family nining kabuntagon. So God bless you and your family. Kanya ato ning tanawon makadiyot ni ay request nga awit, no? Ato ning tanawon. Okay. Ato ning i-play kang Sister Leah Munoz ning request. Okay, nakita na nato mga higala. Ato ning ipadungog karon ipabati nato kay nindot po ning nga awit nga request may nag-ampo. Okay. Nira ang awit mga higala atong idalit. Okay, wa may sounds ni nga one.
Okay no, murag wa man gyud sound sini ang awit diri ato nakit-an. So padayon lang ta higala nga tusunahan ato ning okay, ato ning tan-aw ning uban ba sini uban mi sa ning dangat. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Ah, maayong buntag kaninyo Brother John, Brother Isaw o Kuya Libby. So duha ra meron diri, Brother John atong partner o sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nagbiyo niini nga programa sa kini ang maayong balita. Ah, God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo og sa imong panimalay diri sa Bogo City, Cebu. So, mga higala, pwede po mo makasend og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay? Sa pagpadayon sunahan before ta magtubag sa pangutana, atong hangyoon si Brother John sa opening prayer. Brother John. Kay mga higala mag-ampo ta. Makagagahom og dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Sa gihapon niining mga taknaa kami nagaduol diha kanimo. Ikaw magapanalangin niini nga programa nga unta magadala kini daghang mga kalag sa imong tiilan. Ang mga nagapaminaw o Dios, ikaw magapanalangin kanila. Masabtan ug mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag, paghatag sa imong pangay, pagdawaton nimo kini tungod lang kang Kristo nga among matunod Dios ug maluluwas. Amen. Okay, dito maglangay mahigala ato tas pagtubag sa pangutana nga may atong salo-saluan karon nga kon pananglit. Aduna mo'y mga ikatampo. So makahimo mo higala sa pag-send o mamisahe pwede diri sa ato nga number o pwede po sa kang Brother John o diri sa atong comment section mga higala. Diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bogo Adventist, no? So maka-text gyapon mo unya sa inyo mga pagsalmot karon, mga dugang tubag, so ikalipay na mo higala ato nang basahon para makaparticipate mo dinhi sa ato nga tulumanon sa radyo. Okay, mo anay pangutana nga ato nga tagdon karon. Pangutana, brother, sa kadaghang relihiyon karon, pulos man nag-angkon nga sila ang matuod nga Kristyan. Asa jud kaha ang tunay og matuod na Kristiyano? Gikan kang Del Rama. Okay, salamat kay no. Anini nga pangutana, yang pangutana higala, balikon ako ni og basa para makakatch up mo. Kung naamoy maikatampo, so text dayon mo or chat mo diri sa nga comment section. Ako bason pag otro. Ewan diri pangutana brad sa kadaghang religion karon. Daghan bitaw kaayo religion karon. Sobras 40,000 amot pila na karon kay 43,000 man taon hibawan sa una. Wala ko hibaw sa latest karon mga Kristiyanong religion sa kadaghang relihiyon karon. Pulos nag-angkon nga sila ang matuod nga Christian or Kristiyano. Tinuod na, wag mo angkon nga di mi tinuod. Wa mi mo angkon nga mini mga Kristiyano. Ang angkonon tinuod yun na Kristiyano. Ingon siya, asa jud kaha ang tunay og matuod nga Kristiyano. Tinuod na maglibog ka kasi no pagila. Asa ang tinuod nga Kristiyano nga ang tanan pulos man nag-angkon nga tinuod nga Kristyan. So atangin ninyo, paminawin ninyo ang mga tubag karong buntaga. Unya alang sa tumakigalaan nga dunay kalipay sa pagtampo, makahimo mo higala sa pagpadala sa inyong mga tubag dihi sa atong mga number o kang Brother John dihito nga number. Okay, ako sa nibasahon niya pa'y mensahe si Brother Ronilo. Kuya Libby, request ko og awit ang title Nangandoy Ko sa Bahandi. Salamat sa pagbasa. So karon taud-taud Brother Ronilo, ato ning sulayan pagtan-aw sa computer niya, ato ning idalit niya kaning awita. So unang mutubag kutob ta mga alas 8, alas 9:20 Brother John.
pamuntaga alas 8:16 Father ito nga ato nga orasan. Ato ni i-play karon tadto Brother Nilo kay ako pa ning pangitaon diri. So unang mutubag sa pangutana si Brother John niya akong tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby. Sa kadaghang relihiyon karon, matud pas pangutana, pulos nag-angkon nga Christian. Asa man gyud tinuod nga Christian, ha? Sa tinuod lang nga pagkasulti, dili na lisod ang paghuna-huna o pagbati nga sila Christian. Pero naaragod na kutubra sa ngalan o sa karitula o sa pag-angkon nga Christian. Pero ang pagkinabuhi diha kang Kristo lahi. Ang pulong gani nga Christian ambot ipasabot nagsunod o sumusunod ni Kristo. That is Christian. Mo na'y Kristohanon. Kay nga naman, nagsunod diha kang Kristo. So ang pangutana asa may tinuod ini nga Kristohanon? Ang tinuod nga Kristohanon ang nagsunod dinha kang Kristo. Mao nay tinuod nga Kristohanon. Si Kristo namulong sumala sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 matud pa ni Kristo, ako nakaila sa akong mga karniro og sila nakaila kanako og nagasunod kanako. Tanawa ha, ang tanan karon mo angkon nga sila Christian. Ang bot ipasabot sa word nga Christian, nagsunod ni Kristo. Si Kristo mismo nagsulti siya, ako nakaila, tanawa ragon ninyo niyo, dinhi sa kada word of God, sumala sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ingon niini ang gisulti ni Kristo. Ang akong mga karniro maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagsunod sila kanako. Tanawa ha? Nakaila si Kristo sa iyang mga karniro ug nagsunod kang Kristo ang mga iya. Busa alang sa pundok o mga tao nga nagsunod diha kang Kristo, maunay tinuod nga Christian. Sumala ni ining bersikulo ha. Nga ang akong mga karniro. Unya, gisgutan, maako lagong balikan igbasa dinhi ng pagkasulti. Ang akong mga karniro, maminaw kanako. Tandaan mo na, kung ang iya ni Kristo maminaw niya, og unsay iyang gisulti, unsay iyang gipamatuod, sundon, paminaw na nimo kay iya ka man ni Kristo, sumusunod ka ni Kristo, nagingod ako nakaila kanila, og nagasunod sila kanako. Kinsa tong mga karniro nga nailhan ni Kristo, kadtong nagsunod kang Kristo, maunay tinuod nga Kristohanon. Karon, kay ang nailhan ni Kristo kadto mang nagsunod niya. Ang pangutana, unsa may imong gisunod karon diha kang Kristo kung ikaw nag-angkon nga usa ka Kristohanon. Ikaw nag-ila nga ang tinuod nga Kristohanon. Unsa may imong gisunod ni Kristo? Kay matud pa ni Kristo, ang akong mga karniro nagasunod kanako. Nan ang pangutana karon kay ang mga iya ni Kristo nagsunod man diha kaniya, unsa may imong gisunod kang Kristo. Buti pasabot nga ang imong gisunod si Kristo, dili ang imong pangulo. Kung imong tan-aw dinhi usa sa mga gihimong pattern o pagsulundan nga gipakita ni Kristo, kanang iyang nabatasan sa matag adlaw nga igpapahulay tua siyag sinagoga, sumala sa kanini ang Lucas 4:16 ug 31. Karon nag-angkon ka mang Kristohanon, nabatasan nimo ni ang batasan ni Kristo, kay matud pa ni Kristo ang mga iya nagsunod man niya. Unya imposible magyud na nga mabilong ka sa mga iya ni Kristo gyud nga mga Kristohanon
Kung wa ka nagsunod kang Kristo, kay si Kristo namulong man, matud pa ni Kristo, ang akong mga karniro, sila nagasunod kanako. Pangutana lagi, unsa may imong gisunod dinha kang Kristo, kay Kristohanon ka man. Dili man na pwede nga pinaagi lang sa pamulong nimo. Okay na. Ha? Moingong kang Kristohanon ko. Aw, tungod lang kay nag-ingong kang Kristohanon ka, okay na na. No. Asa makita ang tinuod nga pagka-Kristohanon, ang pagsunod dinha kang Kristo. Kay ang pagsunod man kang Kristo, sumala sa atong gibasan ng bersikulo, unsa man ang imong makita diha kang Kristo nga imong angay sundon. Kung imong basahon, nga angay kang mosunod, sumala sa Lucas 4:16, na batasan ni Kristo nga sa matag adlawng Sabado tua siya sa sinagoga o konsimbahan. Karon, kay Kristohanon man ka, ang batasan ni Kristo imo ning nabatasan. Moangkon lang kang Kristohanon ka, pero nalahi ka. Wa ka magsunod kang Kristo. Kay si Kristo ang iyang nabatasan matag Sabado tua siya sinagoga, tua simbahan ang imo matag Domingo. Unya, asa man nimo na mabasa, makita sa Biblia nga nabatasan ni Kristo nga matag adlawng Domingo tua siya simbahan. Dili ba? Karon, kung ato ning basahon is the Living Bible nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Naabot siya dito sa village of Nazareth, dito siya magtubo, dito siya magdako. Wa lang siya dito makuan sa Nazareth, kanana ang mataw sa Bethlehem lang, pero dito siya nagtubo, dito siya nagdako. Naginoy, he went as usual to the synagogue on Saturday. Kanang gitawag og he went as usual. Nakuha, nahubit bagid ninyo nis pagsabot. Iyang nabatasan, iyang naandan, nga sa matag adlawng Sabado, tua siya sa simbahan. Ang pangutana, kay matud pa ni Kristo ang mga yan, nagsunod niya, nagsunod ka ani? Di ba? Unya, kung imong basahon din sa 31, nagingon, then he turned to the Capernaum. Si Ginoong Hesus dili lagi na siya magpirmi og lugar o dapit tungod siyang ministry. Ning adto siya sa Nazaret, human niya pag adto sa Nazaret, mimbalik siya didto sa kananaang Capernaum, a city and Galilee, ang usa ka syudad sa Galilea. And preached there, og siya nanudlo dinhi in the synagogue, diha sa simbahan, every Saturday. Mao nga, kung si Kristo imong lantawon, gitawag siya the great teacher, the great master. Nasayod ka ba kung unsay gitudlo sa maayong magtutudlo? Og nahibalo kay unsay gitudlo sa maayong magtutudlo, tandaan nimo na, sundana. Ang kadaghanan karon di man magpatudlo ni Kristo. Sumala sa buhat 2:27 ingon ni Kristo. Remember, Jesus Christ, He is the good teacher, He is a good master. Sa gihisgutan dinhi, ato ning kuan dinhi, kay ni sa nining bersikulos 31, nga matag adlaw Sabado tuwa gid siya sa simbahan nanudlo. Nanunsa may gitudlo usas gitudlo ni Kristo? Marcos 2:27 ingon si Kristo. And he said unto them, ug miingon siya kanila, and he said unto them, ug miingon siya kanila, the Sabbath was made for man. Kalom na, ang adlawng Sabado gibuhat para sa tao, and not man for the Sabbath. Og ang tao, dili ang tao sa adlawng Sabado. Ang pangutana karon, matud pa ni Kristo, nagsunod man niya, unya gitudlo sa maayong magtutudlo. The Sabbath was made for man,
And how come nga ang daghang mga tao karong nag-angkon Kristohanon, wa man nila tagda, wa nila sunda, wa nila bantay ang adlawng Sabado. Unya mao di ay nay Kristohanon. Mga kaigsunan, hilabihan ra gyud ka subidahon kaayo kining pag-angkon-angkon og Kristohanon nya wa mosunod sa gisulti ni Kristo. Ha? Ato na nga bantayan gyud. Ha? Karon, kung imong basahon sa The Living Bible sa Mark 1:21, si Kristo og ang iyang mga tinun-an ug ang mga apostoles nanulod sa sinaguga aron sa pagsimba. Nagisgutan dinhi. Ang mga apostoles nagsimba Sabado, tuwa simbahan, pero kamo Domingo, unya unsaon man ana pagka lutaw ron nga kamo tinuod mo Kristohanon nga magkalahi magyud, magkasalungat magyud ang gihisgutan. Karon naklaro na ng mga bahina. Ikaduha nga punto aron kay ang pangutana kung unsaon pag-ilas tinuod Kristohanon. Katulaging nagsunod ni Kristo. O karon ato nang gipasabot nga si Kristo nga maong sundon matag ang iyang kinaay matag Sabado tuwa siya sa simbahan. Usa pa, sumala sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, mianhi ko dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Tanawa ha? Karon ang tinuod nga Kristohano nagsunod kang Kristo. Si Kristo nagtuman, nagsunod sa kasuguan, ang kamo diha. Giyon sa man yung kasuguan. Kaya inyong mga leader, moingon madayon nga dito rin sa Israel. Wa tay labot anang napulok sugo. Pero hinumdumi nga si Kristo mismo nga maoy atong pagsulundan. Tandaan ninyo na. Ha? Nagtuman siya sa kasuguan. So, ang mga iya, kay nagsunod man niya, natural mo tuman pod. Tanaw ra gud ng 5:18 sa Mateo. Matod pa din na sa Mateo 5:18, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. O tanawa ha. Ingon ni ana ang tinuod nga Christian karong panahon na puros raman angkon-angkon. O bitaw nang gisulti ni Isaias sa Isaias 29:13, og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako, pinaagi silang mga baba ug pinaagi silang mga ngabil na nagpasidungog sila kanako. Tanaw ha, diha sa ilang mga baba ug sa ilang mga ngabil nagpasidungog sila sa Dios. Pero unsa may sunod nga gisulti? Apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Timan nga naay mga tao nga diha sa ilang mga baba ug mga ngabil nagpasidungog sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing nalayo sa Ginoo. Nganong nalayo man? Ingon ang ilang paggadlok ingon nga ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Tungod kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Tanawa ha? Tinuod sila Dios nun, mainampuon. Pero matod pas kinulayo ra ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Hinumdumi gyud na higala nga ang tinuod nga Kristohanon nagsunod kang Kristo, dili kay nagsupak diha kang Kristo. Tandaan nato na. Karon malinaw na. Mahitungod sa adlawng igpapahulay, mahitungod sa kasuguan. Maunay dapat natong sundon aron maila nga kita tinuod nga mga Kristyan. Nganuman, kay sa atong kapanahunan karon musugotag sa dili, sa pagbalik unya sa Ginoo, duhar magyud na ang kabahin ang tao, karniro og kanding, sumala sa Mateo 25:31 og 32:33.
karniro rag kanding matarong og dautan. Maurag yun na ang atong makita duha lang, ang atong tandaan. Karniro og kanding ang pangutana karon. Kay mao man ay tinuod nga Christian, kanang karniro ang kanding dili. Daghay mga tao nga sila ginauna lang insakto. Pero ang Mateo City 13 ug 14, nag-ingon si Kristo, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay hiktin ang dalan padulong sa kinabuhi, ug jutay ra ang nakatultol niini. Ug samtang ang dalan padulong sa kaplaglagan, halapad, sangkad, ug daghan ang nagasulod agi niini. Timan-i sa dalan alang sa kailaglag sa tao, daghan gyud ang nagsunod ni anang dalana. Og unya sa adlaw sa katapusan, mapahamak siya. Maubitaw nga namulong ng daan si Kristo, sumala sa Lucas 6:46, matud pa ni Kristo, dili tanan mag-ingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kalom man na. Kunya tanawa ko no, di man di at tanan nag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ipadayaw na tog basa, kundili, kanawa, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Magunsa man na, moingon kang Kristohano ko niya nagsupak na ikas kabubuton sa Ginoo, layo ragid ka sa kamaturan nga gisulti o gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Ayaw kalimot gyud higala. Nga ang pagpangalagad sa Ginoo dili tsamba-tsamba. Dili samag ni palit ka og numero sa switras, numero sa luto, nga patsamba-tsamba lang ang imong huna-huna, may untang mudaog ka, pero sa bandang huli ang imong maangkon kapildihan. Sa samang pagkaagay sa imong pagpangalagan sa Ginoo, naghuna-huna kang insakto ka, pero sa adlaw unya sa katapusan pildi laglag de ka. Munang si Kristo namulong siya nga dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod dito sa langit kun dili ang nagtuman. My question is, inyo na bang gituman ang kabubuton sa Dios? Kay kung wala pa, sugdi na. Kay sugdi na ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay diha sa imong pagtuman sa kabubuton sa Dios, maluwas ka. Mauni ang pinakainsakto nga punto sa pag-ila ug paagi sa pagkakristohanon. Kanang nagsunod kang Kristo, nagbantay sa adlawng igpapahulay, nagsunod sa kasuguan, nga naman kay maunay gitawag og Kristo hanon. Maunay tao nga nagsunod diha kang Kristo. Ingon niya ana ang gisulti. Busa kamo dihang mga naminaw. Si Kristo mauman ang pagsulundan. Ning sunod na mo kang Kristo. Unsa may inyong nabatasan ron? Nga inyo matakuan, ika-Domingo, tuwa mong simbahan. Nya kay, dili man na kang Kristong batasan. Iwa ka magsunod ni Kristo. Kay si Kristo, Sabado ang inyo Domingo. Tanawa. Nya unsaon manimo na sa pagpamalandong kanang mga bahina nga napahaom sa kabubuton sa Ginoo ang imong gihimo. Dimudo nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga bigo sa adlaw sa katapusan. Kay pakyas sila tungod kay ang ilang pagpangalagad dili pinasubay sa kabubuton sa Dios, kundi pinasubay sa kabubuton sa tao. O kay pinasubay man sa kabubuton sa Dios ang atong himuon, nagsubay ka na ba pod karon? Masigwa po. Mabitaw na. Nga, ang paboran ni Kristo, tanawa ra godo. Sumala sa Lucas 4, sa Lucas kananaang 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Ang taong wa magsunod diha kang Kristo, maunay gipangutana ni Kristo, sigig ampo sa Ginoo, pero wa man ka magsunod diha sa Ginoo. Unya mo ingon pagyud kang Kristohanon ka. Busa kun kining duha ka butang
adlawng Sabado, kinaiya ni Kristo matog sinaguga. Ikaduha, ang pagsunod sa kasuguan. Kung naa gani ninimo, kana insakto na. Pero guwa ninimo, amo na'y pag-ingnon. Ha? Nga pangitaag yun ang kamatuoran kay aron imong masabtan ug mahangpan ang kamatuoran. Kay sa adlaw unya sa katapusan kung imong basahon sumala sa Mateo City 3:14, ang dalan padulong sa kinabuhi higpit siktin gamay ra ang nakasulod agi niini, apan ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkad og daghan ang nagasulod agi niini. Mauna mga kaigsunan, ayaw dahom-dahuma, ayaw itsamba-tsamba ang imong pagpangalagad diha sa Ginoo. Sangpita siya nga ikaw magiyahan, ikaw matudluan sa saktong dalan alang sa kaluwasan, kay aron ikaw makabaton og paglaom sa imong kalag. Ha? Busa, ang tinuod nga Kristohanon, nagsunod kang Kristo. Og unya, wa gani ka magsunod ni Kristo, maangkon ra ba po nga kami nagsunod, mami? Be, ang say prueba nimong nagsunod kang Kristo. Si Kristo na batasan niya, kasabado tuwa simbahan ninyo Domingo, mao din ay pagsunod. Si Kristo nagsunod sa kasugwa niya kamuwa, mao din ay pagsunod. Muna nga sa adlaw unya sa katapusan, daghang mabigo sa ilang nga pagpangalagad sa Ginoo, kay paninglan man sila sa Ginoo. Ha? Dili ingon nga sila wa masayod ug wa mahibalo. Kani ding gisulti di ay sa kaning host. Ha? Kung imong tan-awon ang mga punto dinhing maning mga bahina, si Kristo namulong ang mga ako nagsunod kanako ug kay nagsunod niya, ha? Wa ka mosukwahi. Ha? Kay nagsunod ka man kang Kristo. Sumala sa gihisgutan ni Kristo nga ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkad ug daghan ang nagasulod agi niini. Sa adlaw sa katapusan, mas daghan ang mga laglag kaysa dili mga luwas, kay wa magsunod diha kang Kristo. Kung imong tan-awon ang ipamulong ni Kristo, sincero ba siya? Wa siya makak. Ingon ni Kristo, dili tanan mag-ingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga naas langit. Busa sa adlaw unya sa katapusan, daghang mga bigo nga naman tungod kay wa sila magsunod sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. So mamalandong kahigala, kamo dihang mga naminaw, amo namaning gihatag kanunay ang among number. Padala mo diri og pangutana. Og unya, gusto mo Bible study through a cellphone, tawag or text, kay medyo nahuman ako, doon na tulo nga nahuman ako. Unya, salamat nga ang uban ni sanong gyud, unya ato sad pasalamatan ang usa sa ato nga listener nga nanimba kagahapon, unya naghangyo siya nga magpabautismo. Akong giingnan nga ato raon niya na nga sabutan. Siya pwede man tingali, bisag di na lang ko kahuman anang 28 katima, kanana ang total, sige makugpaminaw sa inyo ha, magpabautismo ko, inko ang makadesisyon anang bautismo ikaw. Pero ang muhimo ni ana ang pastor, dili elder, dili kanang liman, kundili ang pastor. So atong nang hisgutan. Busa tungod ni ana mga kaigsunan, ang pagsunod dinha sa kabubuton sa amahan, ang pagsunod diha kang Kristo, mao kanay kasiguruhan nga ikaw tinuod nga Kristohanon, og unya magaingon si Kristo sa imo, Mateo 25:34, umari kamo mga dinahig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mabuhay kay gala. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ni mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tagdono ang mensahe nga ato nakita dinhi. Okay, ato nakita dinhi si
Niya si Brother Ronilo Itang, Kuya Libby, request ko og awit ang title ng Andoy ko sa bahandi. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, karon taon Brother Ronilo, ato nang idalit no kanang awita. Okay, ni apod si Sister Lynn of Korea. Mayong buntag sa inyo, Kuya John. Niya, good morning sa tanan taga isla sa Hilan taga Kinatarkan Island. Kanya niya po si Belinda Luhira Tirana. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Dungba Brituyas sa Mangga Tuburan. Mayong buntag Dong John o Dong Libby. May muntag diya dong. Watching from Mangga Tuburan, Cebu. So good morning yung tanan. Niya po si Brother Jerry na Ilon. Good morning. God bless us all. So God bless also Brother Jerry. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang na iyang contribution sa igsuon nga nangutana ang tinuod nga Kristohanon kadtong nagtuman sa tanang kasuguan sa Dios walay laktaw sa Juan 7:17 kung kinsang tao nga nagtuman siyang kaubuton makita sa iyang binuhatan o ang iyang gipanudlo dapig ba sa Dios o kung ako'y magpamulong sa akong kaugalingon. God bless. Salamat kayo Brother Ronilo Itang sa imong tampo no, imong contribution dugang tubag sa pangutana. Okay, ato ning dalikyatan pagbalik mahigala paglantaw no ang mga higala nato nga nahidugang nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Ato ning tan-awon sila. Okay. Nera. Okay, so na di man mo gawas kanya. Okay, ato ning tanawon makadiyot. Atong nakita dinhi si Rolls Soto Tams niya po si Brother Jerry Villamor. Niya, nakita po nato si Jenjen Gaurana. Niya, Chad Munoz, Bob Ritoya, Jake Sumalinog. Niya po si Brother Nilo Itang, Romel Tumakay. Okay. Niya po si Bunny Idar. Mao ni mga nahidugang mahigala nga nag-like, anya aritas mga nag-love sa atong programa, mga nahidugang dinhi, ato ning pangbasahon. Okay, ato nakita dinhi si Rohama Filipo. So, good morning, Ma'am Rohama. Kanya niya po si Emily Dilaw Hilig. Kanya Nuna Hani Monterde Punay. Kanya niya po si Rosjane Carabio. Annelyn Derder. Kanya ato pong nakita dinhi si okay, ato yung tanaw ng uban niya si Brother Elmudam Flores, Patri Jim Colastri. Kanya ato po nakita si Brother okay, Rolly R. Codira. Mao ni mga hinugang higala. So ato ta sa paghatag og ato sa ning i-play no ang awit nga gi-request karong buntaga ato ning idalit mahigala nangandoy ko sa bahandi. Okay, no, may sa ni problema ha. Di mamulabas ang tingog sa one. Sa kaugmaon
sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulupon, ug nagainusana, hinumdumi nga ginaampo ka. Panganod nagalibot ug daw mabagyuhon, pagtuo mo gianod, ikaw masulubon, laungi nga ginaampo ka, ning adlaw ug ang kalinaw umaabot na. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulubon, ug nagainusara, hinumdumi nga ginaampo ka. Kung sa imo pag-ampo, kusog mo na luya, luha mo na nga tagak, nasubukan, siya nasayod sa imong mga pag-antos, giampon niya ang ngalan mo sa Diyos. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulubon, ug nagainusara, hinumdumi nga ginaampo ka. Hinumdumi nga ginaampo ka. Okay, padayon tahigala no ngadto sa dahan paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Kanya niya sa tay basahon mga higala nga mensahe sab diri sa atong cellphone. Niya di ay si Sister Chari de la Cruz pod na naglabod sa ato nga program. Sister Chari de la Cruz Nugas Mabuli. Kanya niya po itampo ni Sister Wilfrida sa Anapug, San Remigio. Ang tinuod nga Kristohanon ang nagsunod sa tanang kasuguan nga nasulat diha sa balaan nga kasulatan. Salamat si Sister ni. God bless you all. Okay, salamat kayo Sister Wilfrida sa imong maanindot sa mga tampo no. Diya po si Brother Domingo Manggubat
ni Brother Domingo Bunukan, ni asad ang iyang tampo mahigala alang sa atong Kickstarter programa. Unas Lester Marilo pabuhat Adventist niya, las voted Catholics, aniya nagpaminaw po ni siya sa program sa una, sa kang Brad Sok Fernandez, ang usas mga Catholic Faith Defender, aniya iyang gitandi sab sa atong programa. Minaw sa ito, minaw po sa atong programa. Mga bersikulong gihatag dito, mga bersikulong gihatag dito, iyan ang gisubay tanan. Iyang gitimbang mahigala. O iyang nakatagan ang bugat nga binhi sa isan tagsa-tagsa man ang kaluwag sa tao. Wa siya papugong higa, may barlog siya, kanya uban siya ang tiwok family. Kauban nato sa pagtuo. So, niya karon kinis Brother Duming, murag elder na siya, kung ako na sayop karong panahon na sa church, sa Seventh-day Adventist. So, salamat kayo, Pari Duming. Kini siya iyang testimony din nga sa una, uban siyang pamilya, Sunday keeper siya. Pero nasayran niya ang kamaturan dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo mo nang tambag niya nga sunda lang gyud ang ato ang programa aron masayra nato kadugayan. Kani atong gamiton atong unahuna sa pagtimbang-timbang asa gyud ang bugat nga kamatuoran nga gisulti dinhi sa balaang kasulatan. So adto na ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana, pohon og basa. Pangutana ulo nag man butan Del Rama. Salamat kayo no sa maanindot nga pangutana. Angkon nga Kristiyano. Kani mga born again daghan
Listen po tayo. Unang mahal unsaon Christ believer gani tumutuo ka kang Kristo. Ano sa pagyod? Follower ni Ginoong Kristo. Di lang kay na niya. Follower pagyod ka. Pero gigo lang ko pero wa ko musunod sa iyang mga pagtulunan, dili ko tinuod nga Kristiyano. Igo lang ko nagtuo, o niya o ko nagtuman, o kung pananglit nagtuman ko sa pagtulunan des Biblia, pero wa ko mutuo kang Kristo, dili po ko Kristiyano higala. Di gini magbuwag ni duha. Mag-angkon tang tinuod tang Kristiyano, matuod tang Christian, kinahanglan mutuo ta kang Ginoong Kristo nga tong Dios og manluluwas. Unya mituo ko na. Wa ko mutuo nga siya Dios, dili sa ko tinuod nga Kristiyano. Nga naman ang tuod nga Kristiyano nagtuo kang Kristo nga Dios. Nga naman, o niya, arin ako basaha sa Contemporary English Version. Mo niya itong basa. But God says about His Son, nagingon His Son, iyang anak. Sa ito pa, ang Father ni, ang Diyos Amahan, nagsulti mahitungod sa iyang anak. Unsa may ang gisulti? Ato i-continue. You are God. Ikaw Diyos. So, ang Diyos nga mahan, nagsulti, sumala sa itong nabasa sa sulat ni San Pablo, ingon ang Diyos amahan, you are God. Karon, ang matuod na Kristiyano, mutuo sad ni ana, nga Diyos si Kristo. Pero nag-ingon ko nga matuod ko og tinuod kong Christian, igo lang kong nagtuos pagkatao ni Kristo, wa ko mutuos yung pagka-Diyos, dili ko tinuod nga Kristiyano higala. Usa na sa mga punto. Ang tinuod nga Christian, mutuo kang Kristo sa iyang pagkatao, siyang pagpakamatay, siyang pagkabanhaw, siyang pag-adtos langit, ug mutuo sab sa iyang pagka-Diyos, kay muna'y gipailas Biblia. Si Pablo usa ka tinuod na Christian, kaya gitawagon siya apostol sa mga Hintil. Kristiyano siya, pero unsa may kinaiya ni San Pablo, atong basahon na, atong tanawon sa na-record sa buhat Acts chapter 17 verse 2, din sa Contemporary English Version. Ang mabasa, mao ni mahigala. Atong tanawon ha, so as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths, he spoke to the people. He used the scriptures. Gipadayag din sa nabasa, so as usual, kini usual, na andan or nabatasan ni Pablo,
Muadto siya sa simbahan sa sinagoga sa adlaw Sabado, Sabbath, to worship, pagsimba. So ang tinuod na Christian, mag-ila na nga ang Sabado, adlaw igpapahulay o adlaw nga igsisimba. So maila nimo ang tinuod nga Christian kay San Pablo, matuod ba na Christian siya? Nagtuo siya sa pagka-Diyos ni Kristo? O niya, nagtuo siya, nagbatasan siya nga adlaw Sabado, tuwa siya sa simbahan to worship si Jesus Christ. Kay follower man ka ni Jesus Christ, ka Christian man siya. Mabasay batasan ni Kristo? Kay si Kristo man maoy ulo sa mga Kristiyano. Head of the church. Ulo siya sa iglesia. Ulo gani. Diya sa ulo mo man master control sa tibuok lawas nato. Mulihok ni atong lawas, sumala sa pagmando sa atong ulo. Kay naa diha ang atong utok mahigala, magpinsar-pinsar unsay mayo di mayo. Karon si Kristo gihulagway ni San Pablo sa Episo Kapitulo 5 nga si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas, ang lawas mong iglesia nga maong Kristiyano. Karon ang buhaton sa lawas musunod gyud na sa ulo. Karon si Kristo sa Lucas 4:6, every Saturday tuwa siya sa sinagoga. Mo'y batasan niya og mutindog siya pagbasa sa kasulatan. Batasan ni Kristo kada adlaw Sabado asa siya tuwa sa simbahan, mga higala. Adto sa simbahan. Kay siya man ang ulo. Dapat nga ang lawas, kung sa tao pa, asa gining ulo, tuwa nunot yun ang lawas. Kay lisod man kaayo, ang ulo musod sa simbahan, ang lawas mabilid sa gawas. Amo na tag-unga-unga na. Ang ulo Sabado nabatasan, pero ang lawas Domingo. Nagbuwag di ay lawas o ulo. Kana ang hulog ay mura nag-unga-unga. So dapat di ay, kung ang batasan sa ulo Sabado, ang batasan nun sa lawas Sabado pod, kuyog sila. So ang matuod nga Kristiyano mahigala, parihas sa batasan ni Ginosos, adlaw Sabado tuwa sinagoga. Kaya ang iyang pag-adto sa simbahan kada adlaw Sabado, usa to ka panigingnan. Ako basahon na God, ang Juan 13, versikulo 15. Kay usa ka panigingnan ang akong gihatag kaninyo, aron nga kamousab, kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Panigingnan di ito, sampul to ang iyang gipakita kanato, iyang batasan adlang sa simbahan. Sampul to, mahimutong panigingnan sa lawas niya nga maong iglesia nga batasanon pod pag-adto simbahan pagkaadlaw Sabado. Kung Domingo nako na ang lawas na po ning sud way o. Kung man tayo record mabasa sa Biblia, nga adlaw Domingo nabatasan ni Kristo atong simbahan. Sabado ba nga nabatasan? Niyang lawas Domingo. Ang lawas ning simba nga way o, nakadelikado tanawon. Mudagan man titag masugat ta natog magabi nga naay lawas nagsuroy-suroy way o. So alang sa nagbantay og lahi nga adlaw sa gibantayan ni Kristo, Kristiyano na nga way o, bote pasabot, Kristiyano na nga way Kristo. Nag-angkon lang dalas nga lang Kristiyano, pero walay Kristo kay way o, mga higala. Kaya ang batasan sa ulo, adlaw Sabado musimba, ug ang batasan sa lawas, adlaw pong Sabado. Tanaw na to, ang unang membro sa unang iglesia. Atong tanaw na, kay sa Juan 12:26, nag-ingon ra ba si Ginosos, kinsa ganitong moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako.
So muna'y kondisyon sa usa ka Kristohanon. Kinsay mo alagad kang Kristo, unsay buhaton? Musunod siya. Ang mo alagad nako, kanang mo alagad niya, may tinuli Kristiyano, musunod niya. Kung kay musunod banda niya, adlaw Sabado ta magsimba. Kay adlaw Domingo, ana ta nagsunod niya. Kisa kay itong isunod. Duha ra ba ka Kristo sa Biblia gisgutan? Nay matuod na Kristo, napoy mini nga Kristo. Ang matuod na Kristo, nabatasan adlaw Sabado simbahan. Ang matuod na Kristiyano, batasan pod ngadtong simbahan. Kay ingon si Kristo, ang moalagad nako sunod nako. Tanaw na to, i-prove na to kung unsay kinaya sa unang Kristiyano ini kaadlaw Sabado. Ano tas mga pioneer katong nakaabot pa gyud sa buhi pas Ginusos. Pioneer to nga mga Christian tumutuo niya. Niay grupos makababayan sa una nga sa diha nga si Ginusos gilansang sa cross. Paminawan yung sugilano na kung basahon sa Lucas Kapitulo 23, 54 ngadto 56. Ako basahon din matod pa sa atong mabasa sa Mayong Balita, makaraan ng edisyon sa Mayong Balita. Nga ni pirma ni Monsignor katong obispo kardinal sa Sugbo, Cardinal Rosales. Muna itong mabasa sa 54 at 56. Birnis kadto, ang title ani si Jesus gilubong. Birnis kadto, muna gisaulog sa mga tao, Birnis Santo. Og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. So ang adlaw ding igpapahulay sunod sa Bernes. Kay si Kristo namatay man to sa hapon sa Bernes alas 3. Nagisaulog sa matawag Bernes Santo. Onya kay ang pagsaulog sa igpapahulay magsugod man pagkasawop sa alas Bernes from sunset to sunset. So mahinungdan gingon ni sa Catholic Bible. Hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Nga naman, kay ang adlawng pahulay musugod, inig kasansit mga higala. Atong ikuntunog basa, 55. Ang mga babae nga misunod kang Isus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giunsa paglubong didto ang lawas ni Isus. Kunya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas ni anang adlong igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod o katinaw ana pagkasulti ha. Ang original nga Christian, ang genuine nga Christian, ang kadtong pioneer nga mga Kristiyano higala, bisag wa pa tod sila nganlig Kristiyano sila, pero kay sumusunod man sila ni Kristo, matawag sila Kristiyano. Atong nabasa, pagkaadlaw yung pahulay ng Sabado, na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Imong makita din ng original nga Christian, Sabado, mamahulay sila, magsimba sila, sumala sa balaod sa Ginoo. Sa ato pa, ang mga Kristiyanong tinuod, magtutuman sa sugos Ginoo sa igpapahulay. Dili kay magsusupak. So sayon na kayo kung saan yung pag-ila. Asa ang tinuod na Kristiyano? Una, nagtuo sa pagkadiyos ni Kristo. Ikaduha, nagtuman sa batasan ni Kristo, nagsulod sa batasan ni Kristo, nga nagbantay sa pagkaadlaw sa Sabado. Wa gani ana higala nga gisgutan nato. Delikado kaayo. Kandidato ta sa mini nga Christian nga kutob langkos pag-angkon apan angkon-angkon lang way kamatuuran mahigala. Ako sining tagdon ang mga tampo mahigala. Okay. Niya si Brother Norlan Pagal. Wala imong tingog Badlibe. Mao ba? Wala akong tingog. Kana siguro okay na siguro na, no? Okay, padayon tahigala niya pod si Brother Ronilo Itang.
ato ni itaod ang monitor makadiyot. Okay. Niapod si Brother Nilo Itang, Kuya Libby. Nawala ang sound. Marag na okay naman sulod kay ato mga nadungog diri sa ato nga monitor ang sound. Okay. Padayon ta mga higala. Okay, padayon ta nga sunahan. Okay kana, okay na mga igsoon. So feedback lang mo kay okay. Murag nga dungog naman siguro. Na ang sound, nadungog na nato diri no. Okay, salamat kayo. Niya po itong basahon, saunahan. Okay na ang sound, Kuya Levi, God bless. So thank you kayo. Salamat no nga feedback dayon. Rumatsik po na to diri ang ato nga ato mga kagamitan diri sa DYCM. Okay. Padayon ta higala nga sunahan. Doon na duha ka mga punto nga ato nakita nga sayon kay identify ang matuod nga Kristiyano or matuod nga iglesia. Nagtuo sa pagka-Diyos ni Kristo, pagkatao ni Kristo, pagkamatay, pagbanhaw, o pagkayab ni Kristo sa langit. Nagtuo siyang pagka-Diyos. O nagsunod sama sa batasan ni Kristo, nga adlaw Sabado, tua sa simbahan mga higala, nagpahulay niya ng adlaw. Pag mag-angkon ko nga tinuod kong Kristiyano, apan lahi nga adlaw, akong giilang ipapahulay. Delikado higala. Wa kapasar sa kinaiya sa matuod nga Kristiyano. So nakaplagan nimo karon ang tinuod ni Kristiyano, siya pagduga higala. Duula, o niya ga-invite ka na mo, pwedeng mo-observe ka sa simbahan sa Seventh-day Adventist Church. Pangutanan lang og kinsa ang dunay katungod diha nga kaantigo mo tudlo sa Biblia aron matagang kagdugang nga pagtuon sa Biblia. O niya ang tinuod nga Kristiyano unsa pagyud nagtuman sa napulo ka sugo. Kay samtang si Kristo gipangutana sa usa ka religious leader. Dinhi sa The Living Bible tumubasa sa Luke chapter 18 verse 18 and 20. One sa Jewish religious leader, sa ito ba din basta-basta, pangulo gini siya sa relihiyoso, sa relihiyon. And when he asked him this question, nangutana niya, unsa may pangutana? Niyang pangutana, Good sir, what shall I do to get to heaven? Muna pangutana higala, unsa may akong buhaton na yung giser si Kristo? Oray ka subversion, Ginoo, unsa may akong buhaton aron makaadto ko sa langit? Unsay tubag ni Kristo? Basaw na itong versikulo 20. But as to your question, you know what the 10 Commandments say. Siya mahitungod siyang pangutanan, hibaw na ba ka? Unsay gisulti sa napulo kasugo. Buti pa sabot, kung unsay gisulti sa napulo kasugo, maunay tumanon mga higala. Usa na sa kinaiya nga makita sa kinabuhi sa tinuod nga Kristiyano nga luwasonon sa Ginoo. Musunod siya sa 10 Commandments sa Ginoo. Samtang mituo, o niya makita ang iyang pagtuo nga buhi tungod kay nagtuman siya sa sugo sa Dios nga iyang gituhuan. Daghang Kristiyano karon nag-angkon. Daghang nag-angkon karon nga kami ang tinuod na Kristiyano, pero tutob lang sa pagtuo. Mingon nga, tuo mi, pero wa na po kasugo. Ana, delikado sa dagayo. Manang bantay-bantay sa ta. Sa mga kaigalaan nga, ang prinsipyo, igo lang mutuo. O niya, gisalikway ang napulo kasugos Ginoo. Delikado na. Nga naman, niay daghan na tumabasa mga Bible scholars, nagpamatuod nga ang napulo kasugo, gitawag na siya balaod sa maayong pamatasan. Gitawag nagmuralo. Karon kung itudlo tanang wa nang napulo kasugo, sa maras gitudlo nato, gitudloan nato mga tao sa pagkaway batasan, kay balaod mo na sa maayong pamatasan. Ang upat kasugo, balaod na sa maayong pamatasan, ngadtos Ginoo, di ka magbaton og Dios.
di ka magsimba sa Dios, dini pasipalahan ng Dios, bantayan nimong ipapahuli sa Ginoo. Kung ako nang gisupak higala, wa ko'y batasan sa Dios nga akong gisialagaran. Ang unom kasugo niya na, nasinto na sa mayong pamatasan sa sikatao. Tahuron mo ang imong ama o ginahan. Di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, di ka maibog. Mauna ang napulo kasugo, ang unom kasugo, sa napulo kasugo, nga nasinto sa batasan, mayong pamatasan nga tos ng sikatao. Muna gitawag na moralo. Karon kung magtudlo tang wa na ang 10 Commandments, na sama na gitudloan nato ang tao sa pagkaway batasan. So Kristohanon nga way batasan. Nga naman, kay ang balaod sa mayong pamatasan, wa man gitudlo, igo naman patuhuon ang tao, pero dili patumanon sa sugos Ginoo. Opposite sa giingon ni Kristo. Giingnan ang usa ka religious leader nga usay buhaton nako aron ko maluwas Ginoo, ang tubag sa Ginoo nahibaw ka na unsay nas na po kasugo. Munay sunda. Mao sunda atong buhaton higala. O niya unsa pa gyud ang tinuod na Kristiyano? Kay musunod man sa sugos Ginoo. Sugo ba sa Dios nga ang baboy di ipakaon? Sugo sa Ginoo. Levitico 11:7-8, ang baboy dili pwedeng kaonon. Nga naman kay hugaw sumala sa Ingles Biblia. Sugo na sa Ginoo. So ang tinuod ni Kristiyano musunod, dili kay musupak. Hinungdan si Kristo nagsulti, dili ang tanan, kay tanan nag-angkon baya nga tinuod na Kristiyano, pero nag-iyon si Ginoo, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makasuod sa langit, kundili kadto lamang nagtuman. Ang matinumanon higala mo'y padto dito. So ang pag-ila sa matuod na Kristiyano, sayon ra, imong pangutanon kung nagtuo ba sa pagka-Diyos ni Kristo, pagwa na, delikado, mutubay ka. Nagtudlo ba sa pagsunod sa sugos Ginoo, may tungod sig papahulay, pag Domingo gani, na delikado na. O niya, sunod, nagtudlo ba sa 10 Commandments tumanon, pag ingon wala na, pagtuo na lang, problema na. O niya, pangutanin mo, pwede bang kaunon ang mga mahugaw giingon sa Levitico 11? Mutulag ni, pwede na ng kaunon. Di ta maimpirno anak. Pero ang Biblia nagsulti si Isaias nga maimpirno ko kung ako ng kaunon sa dos katapusan. Pag nagtudlong pwede ng kaunon, delikado tanay. Yabu kita sa dos paghukom sa Ginoo. So ang imong pangutana, unsaon man pag-ila sa tinuod na Kristiyano kay daw halos man tanan nag-angkon tinuod Kristiyano, nahibaw ka na higalag unsay buhaton aron mahibawan ang tinuod. Sa dihang nakaplaga nimo ang tinuod higala, karong buntaga ayaw pagdugay. Gitagaan pa ta si Ginoo og kahigayunan sa pagbag-o o pag-usab sa direksyon sa atong kinabuhi. Buhi pataron, kamao patang muusab sa itong nahuna. Kamao patang mupili sa insaktong direksyon sa dihang nakitag na nasayra nimo nga naatas dalan higala. Tanaw niyo, murag nindot kayo. Naging bang Proverbio 16:25? Adunay dalan nga daw matarong alang sa katao, apan sa katapusan niya na mao ang kalaglagan. Daw matarong kay paminawon mo, tamis kay mga wali, tamis kay pero walay sugo, walay pahulay, walay tarilo, tamis kay paminawon pero wa mo tuo kag Kristo nga Dios. So delikado na. Manang magbantay tahigala ingon si Ginoo, di tanan ha nagtawag na ko Ginoo makadtos langit. Ang padtuon ang tao rang matinamanon. So mangita ka kasantiyo ng Kristiyano, susihay gala ang mga tao pundok or Kristiyano nga nagtudlo sa pagkamatinamanon, dili katong nagtudlo sa pagkamasinapakon. Okay, wa naman tayo panahon. Niya si On-R, na-appeal ba sa pagsultis Ginoo dito sa pangutana kaniya aron aron siya maluwas ang pagbantay sig papahulay o ikaw ray nag-ingon ana Brad panadi pa gyud nagsulti ka ba sa matuod Brad nga ang Ginoo sa Ginoo tumanon ang napulo kasugo aron mamaluwas dira Mateo 19:27. Okay, salamat Brother Onarno. So siguro ato tiyali ni tigaan pagtagad niya ba John? Karong gabi Brother Onar niya muram ni guani kay kining kuaman ni kaning o sa iyahan ning apelyido kining in murag sa iyahan ning middle name ni ang kang R sa iyahan nangan niya
Di lang ako i-mention niya diha sa lokal nimo nga dumala ayuha gina ang imong mga membro pagtudlo kay motulisok man na nimo sa adlaw sa katapusan. Manang atong Nasayod ka gyud nga kanang gimension nga bersikulo unsay nasulat diha. Unya mangita ka sa wa gyud na hisulat. Diba? Pero kung nagbasa gyud kag tinud-anay tanawa ang pangutana, what shall I do to get to heaven? Ang gitubag ni Kristo, you know what the Ten Commandments say. Mo na gitubag ni Kristo. So kanang bersikulo nga gisgutan ni Brother Libby, ayaw na pangitaa ang imong gusto kay wa man na iapil og sulat diha. Didto ka sa uban nga mga pamahayag sa Biblia. Kay kung kamatuoran o kaluwasan gyud ang gitinguha nimo, dili ingon ni ana ang imong attitude. By the way, nahibaw ka naman siguro nga kining tao nga di gani kamatuoran mo'y gusto, duha ra na kabutang makita ang pagkapilisupo o ang pagkapilisupak. Bradunar, good morning. May muntag nimo niya human na dai mog simba aw sabagay udto naman gudron. Salamat Brother Unar. Nya welcome gihapon ka sa atong nga programa. Nya mag-agi-agi ra man ko dinha sa imuhang lokal nga simbahan. Niya God bless nimo and your family. Aki, niasad si Sister Berel Breso, Sister Jen Katayas. Praise God. Thank you, Lord, for all that I have. First, God is love. Okay yan. Sa verse sa John, libro sa John, mga higala, 1 John 4:8 mo sini God is love, no? Okay, thank you kayo. Anya, wa naman tayo higala. Sa di pahingpit tapuson tuntunan niya ang atong theme song. Anya, atong yon si Brother John alang sa closing prayer. Kay mahigala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos, walay katapusan, panalangini ang imong